Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ria, 42 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagmabdos karon nga dako na ko og edad og niagi na pod ko og tulo ka miscarriage. Arang inyo hisabtan, sugdan ako sa 25 anyos pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Oras na para mo inom og pills. Sige, pagkidi kag inom og pills, day. Oh, day, uy. Kay lisod nagmamabdos ko. Huy, pila na makakatuig nagsigig inom og pills, uy. Makadaot piya na. Mao ba? Ay, okay naman na siya nako, day. Pila ka tuig na ko nga nagsigig inom og pills pero wa man ko'y na-feel sa akong kaugalingon. Pangitag alternative sa contraceptive, day, uy. Kay basig dili na unyahinon ka mumabdos ana kung kanus amo ganahan. Di sad siguro, day, uy. Kung undangan sad din nako, mumabdos na hinuon ko. Hinamdami baya ha, kaduha na ba ako nakuha eh. Mao nga, mag-amping na lang gid ko, nga dili ko mumabdos og balik. Day, ganahan ako nga na natay anak. Unyaan sa man, undangan na lang ako pag tumarog pills. Sige. Andam naman ka. Oh, sige. Dili na ta mag-control, Ernie. Nanambok man hinuon ko nga niundang kog tumarog pills. Karon na lang hinuon nga dili na kay ko magkaon-kaon. Unya kung naong gibugas pag yun. Tingalig nag-hormonal imbalance lang ko. Unsa man ning akong hikapan? Hala. Mura man og naay unod. Unsa man ka ni? Day, duda na ako no. Nakipikos. Unsa day? Pagpa-check up na lang siguro, diarrhea, uy. May pikos ka. Dok, sa ato pa. Dili lang ko mumabdos ani. Na may pagi. Mag-exercise ka. Mag-diet. Kinahanglan nga mulos yung kag-weight. Kaya nidako na gud ka. Okay, Dok. Hindi kagikan. Nag-jogging ko dong. Maningkamot ko nga mugamay para makaanak na ta. Dong Ernie, good news. Mabdos na ko dong. Maamahan ako? Yes! Niabot na gina nga akong gipaabot. Recorded by X Thunder Gaming. Human sa akong pagpaningkamot nga mugamay, nalipay kaayumi nga namabdos na gid taon ko. Maong nagamping ko sa akong kaugalingon kay ikatulo na ni akong pagmabdos. Unya, Dong Ernie, Dong matasa dong be. Ganun ka? Kayo ko yan dong. Pampasigas akong suga. Sakit kayo dong. Maraging kumot ang akong tiyan. Agay. Day, kinuha ko. Nagdugo man ka. Unsa? Dadon ka sa ospital.
Sorry, pero wa na ang inyong baby. Unsa? Pero nga naman, Dok. Habi na ko, gokin ako. Sadly, bisan og ni Luz nakaugwait. Pero ang imong PCOS na pagihapon. O usa ni sa hinungdan nga dili safe ang imong pagmabdos. Ginoo ko. Sige lang, day. Hindi lang gyapon ta mo undang. Musuway lang gyapon kita. Mahadlok naman ko doon eh. Tingaling, makuhaan na po doon niya ko. Surrender na ka? Dili. Pangandoy ko ni nato. Iampo lang yun ni nato doon. Dong, 42 anyos naman ko. Tanaw ni mo, may chance pa ka ko. Naamang gani ko inailahan nga 50 na. Okay raman pagpanganak. Safe raman. Ay, maayo ang tagkatagan ng tag-anak ko eh. Dong, positive. Mabdos ko. Tinuod. Yes. Dubli-dubli lagi ang atong pag-amping, ha? Oo, pero dili lang yun ako malikayan. Nga mabalaka ko, Dong. Tungod kay ikatulo na ko nga nakuhaan, dili malikayan nga mabalaka gyud ko sa akong kahimtang ug maawaw na sad ko nga magpa-prenatal kay dako naman kong edad. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usa ka sa nagkaingon ang pag-inom nako og pills nga naglisod ko og mabdos karon? Ikaduhang pangutana, ikaduha na ko nakuhaan sa wa pa ko mag-inom og pills ug wa gyud ko mahibaw kung unsay problema. Unsa kay posible nga hinungdan nga pirmi man kong makuhaan? Ikatulong pangutana, sa diyang nagmabdos ko og nakuhaan, niingon ang doktor nga naa pa kuno di gihapon ko'y PCOS bisag nilos na ko og weight. Naa na gihapoy chance nga mamabdos bisan og may PCOS ka? Ikaw pa to katapusang pangutana. Pwede ka pin pa ko adtong katapusan kong nakuhaan. Karon 42 anyos na ko ug ni mabdos pa ko pag-usab. Taas-taas ng katuigan nga nilabay. Dili ni kadelikado ang akong pagmabdos karon. Ilabi na gyud nga dako nako og edad. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o riba sa mong button sa 3rd floor QCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. That is according to Father Aloy. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Ria, 42 years old. Tungod sa iyang sunod-sunod nga mga miscarriages na abortion, may gudon taog na pa si Dr. Lourdes de los Reyes Atok, si Dr. Cora Quijano, Dr. Libay Intienza, Dr. Saruna da sa sugod, Iris Ruiz, musta naman mga ubigay ni na itong mga kaila, no? So, ako lagi din pa rin kamutan, sa dili ko ubigay ni. Sumalang po sa akong may bala, no? Pero pasensya na mo, o di mo ma-satisfied. Mamaning kamot ko po kung mga ma-satisfied mo. Hello, ma-satisfied mo sa akong tubag, no? Man butang ni Ria kung taga diin siya, no? Ako lang usabo ni pag-greet ni mga taga Toledo City, nga mga empleyado ni Doc Lu Musot, no? Mga si Ginaline Sarkul, Mirasol Mandi, May Alarsi, Ivy
Apurado, Miles Inglisa, ang mga Inglisa, si Randy Andrian de Gracia, Ana Marie Boiselio, ug mga taga May Abuhan, especially mga taga Leyte office, si Winilyn, Ginilyn, Ilya, Jeffrey, Tilo, Ana Rus, and Mimusa sa mga tao nila ni Rani ug ni May, no? Okay, so going back to our sender, si Ria, may tungod kini siyang problema sa iyang reproductive functioning, no? So unang pangutana ni Ria, usa ka sa nakaingon sa pag-inom nako og pills nga naglisod ko og mabdos karon. Anong nainom man ka og pills kung ganahan pa ka mong mabdos? Kaya ang pills ba contraceptive pills? Contraception ba yan na siya? Anti-nabdos. Pagpugo nga di ka magbuntis, walay fertilization may tabo, no? So expected na kung usa ka babae mag-inom og pills mo nga dili ka magnabdos, no? So murag counter effect, no? Ingon nga pag inom na ko og pills nga naglisod ko og mabdos karon. Well, ug mohuno nakaginom og pills, posible na ka mabdos. That is if you have a healthy sex partner. Sakto po lang yang sperm count. So kung moinom kag pills naghambayan ni mga side effects sa mga contraceptive pills, ako ra ning enumerate, no? Masal kong balan, mag mood swing ang uban dali sa puton, nya ma-depress, nya kalitlag ka lipay, mag mood swing ba, nya mo gain og weight, nya kanang dili na dugon, mag amenorrhea, magsakit ang puson, nay usay man blood spotting, maglabad ang ulo, ang ilang breast murag sakit-sakit, tinder ba o gikapon, o niya murag kasukaon, murag gidagat. So mo na yung mga side effects sa pills, no? So, kung balikon, ang purpose ngano ang usa ka babae minom og pills para dili siya magbuntis. Kung ihunong na nimo pag inom og pills, unya na kay sex contact, posibleng magbuntis ka. Depende pod sa sitwasyon kung ang inyong pag sex contact around the ovulation time. So once again akong balikon nga ang normal menstrual cycle is 28 days or 31 days. Mga 14th day from day 1 sa imong menstrual flow mo nay around that time, mo nay ovulation days. Kung naay sexual contact during that time, taas ang tsansa, di po kumingon 100%, moingon lang kung taas ang tsansa nga magkabuntis ka. So mo nay akong ispika sa una nimong pangutana, Ria, no? Sunod nga pangutana, ikaduha na nako kuhaan sa wala pa ko mag-inom og pills. Wala gyud ko mahibaw kung unsay problema. Unsa kay posible nga hinungdan nga pirmi man kong makuhaan. Well, mao na yung panahon nga maingon ko nga go and see ang ubigayni. Go and see ang ubigayni kay kailangan mahiling ka. Dahil ko mo maingon ko mauni hinungdan wa gani ko kay examine nimo, kita nimo. So mga ang ubigaynecologist mao gani sila mga eksperto nga mga doctors to diagnose sa maning inyo. Wa man gibutang po nimong address oy, may Tagalapu-Lapu City pa ka kay i-refer tagang Doktora Lourdes Atok. Wa man pug ka maging tagdiin ka o tagasugod ka dito ni Doktora Saruna, no? Wa man pod. Basta kay naay ubigay ni dadapit sa inyo asa ka nagpuyo, man magibutang imong address, dool nga to para nga mahiling ka, ma-speculum exam o makuhaan kag history unsa man gyud angay buhaton, no? So ako mga tambag-tambag na ning ako, no, nga nanong dali ka makuhaan basin og inadequate ang imong uterus. Kini katulad mo pangutana sa dihang nabdos ko og nakuhaan ni ingon ang doktor nga puno di ay gihapon ko sa PCOS, polycystic ovarian syndrome, bisag ni loss na ko og weight. Naday gihapoy chance nga mo nabdos bisan may PCOS ka. Yes, naay chance mo nabdos bisag naa kay polycystic ovarian syndrome or mga cyst diha sa imong ovary. But bantayanan lagi. Ang tadi good pareha ang kataas ang tsansa sama sa walay PCOS. So mao na nga magpagalam gud ka og ubigayni. Dali ka makuhaan, so there is a problem gyud. Ang akong karong gibuhat nako is more on advices lang, no? Di gyud ko makakuan mo unsa bagoy procedure nga sakto para nga munabdos gyud ka. And I expect, presume lang ko nga healthy ang imong sex partner. Ya healthy siguro kay na may fertilization na mabuntis man ka, o nga dili makaabot og 9 months, makuhaan ka. So there must be something wrong either sa imong uterus nga dili adequate ang inunta lugar ang asa magdako ang baby or kulang sa nutrition or whatever, no? Sunod nga pangutana, 20 kapin pa kun adtong katapusan kong kakuhaan. Karon 42 nako ug ninabdos pa ko pag-usab. Taas na katuigan nga nilabay. Dili nakadelikado ang akong pang mangnabdos
nabdos karon ilabi na gyud nga dako nako og edad. Mga kagaga kani mga mito idadara ng mga prime first time ang nabdos na agay taas-taas butang nato di po kumingon nga 100% taas-taas ang risgo nga naay komplikasyon later on, no? Because as we all know, ang menopausal age is mga late 40s, no? Ilan na edad nyo? 42, no? Napakay mga pipila ka tuig nga di pa ka mag-menopause, late 40s and early 50s with the main age of 52. So around that time, ang usa ka babae mag-menopause. Kung mag-menopause ang usa ka babae, wala gyud chance nga magbuntis, no? So naman po yung mga pre-menopausal baby nga mga healthy naman pod, no? Magdepende ra gyud po na sa sitwasyon. And I hope nga makabuog yung kag usa before ka mag-menopause. Go and see an OB-GYN para matambagan ka og sakto, no? Ayaw paglangan-langan kay everyday we grow one day older. Ugma na, one day older na kay nagugma. Okay, so nakasabot ka sa speaker ni mo Ria ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran ngadto sa mga abroad, no? Yung si Barliso diha sa Dubai, si Albero diha sa Qatar ba to? Basta sa abroad, mayong pagpaminaw o mga taga Europe, mga taga New Zealand, ibalo ko, mga taga Saudi Arabia, daghang kay maminaw na may mo chat nako. Mga atong masuking tigpaminaw diha sa USA, all over America, no? Na ay mo chat nako nga naminaw sila. Salamat kayo, sorry kayo dili na ko magritanan kay mahurot pud akong oras. So, once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa pagpaminaw niyo sa programa sa Armen. Tas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Armen. Daghang salamat ug maayong adlaw.